Hello guys! For today's video, we are going to Argao, Cebu. Manulong may ukaon guys kay food is life man. Food is life pero kani nga mo ang murag Koreana nga kuyog wa gid mi tambok kay dako ni kaon pero sayo kog tuldok. og baboy pa ni arkang sintag iya ani kay di mo nambok. Nara kas kasay? So Ana kas gini ka. adong nami kay ang amo ang tiyan nangita na gyud og kaon. So kuyog nato si Casey og si Kelsey. Hi Kelsey. Hi. Oh, siya si Kelsey og si Casey og si Claribel. Oh, so mga 20 minutes maabot na ta dito puhon. So see you guys. Og si Kuya Amay amo ang driver. Nakautang mig sakyanan karong adlaw. Nya di ni nato bayaran ato ni pa-embargo karong hapon. Mangulahi may kanang pamista dito guys pa. Pista sa Argao kay September 29. Unya kay nagdato-dato baya mi dito sa Bay Hotel og tulo ka adlaw. Oh, nagpractice mi kadato mo tong wa mi naka adto og pista sa Argao. So karon na lang mi ni adto kay kuan kanang dala pong suroy unya first time po namo mo adto sa balay sa amo ang kauban. So giandaman gyud ta guys o kuan sudaan daghan na kaayo kuan kanang design sa picture nga mga sudaan unya gipangutom nami kaning mga naunganing gigutom nami tungod sa nakitaan ang mga picture dito sa mo ang group chat. Gapon gusto nga picture. Unya murag kuan di nami mag-uol aning pangita og tagay kay gandaman mo si Christine og tagay di na gid mag-uol si Christine guys. Masuko ra ba ni si kuan Kelsey? Aha. Di ba sila nangita? Hasta sila nangita pod. Nag-uol kay why ni invite namo. Okay ra ka diha Casey. Di man gud mailhan si Casey kay kuan. Covered. Si Casey Concepcion. Claribel. Sharo.
balay gani nga Barbie nga balay bay. May skina dito. May skina dito. Murag Kani magkini. kining iskinaha. Di ka po ito na itong Barbie dito. Wa na may laing Dahil iskina tinuan mo ng dito. simbahan niya. Asa may galing yun. Pauchi na yung design. Ah. Amo ba ni? Oh, dire man siya. Nana si Connie. Gitagbo ang kuan o gitagbo og numero 14. So, we're almost there. Okay. Ayun, agad. Maklain. Di ka makaliko ra ka diha. Dili mo sangit sa kuan ang okay. Red gate di ara. Makasuod diha? Makaparking. Inaog na sa mo. Okay. Hi! I am vlogging. So, at last, we're here na. Oh, makakaon na gyud mi ani. Oh. Mangliwas mi pistate. Wow, gigutom na gyud. Naabot na ang mamistahay, oh. Abot nagmamistahay. Agamong pamistahan, oh. So mauni ang amuang sudan karon. Wow, naay lumpia, naay bula-bula. Ang humba, kalami sa humba. Ang sinugba, und naay sausawan, chicken curry, pinatatasan nga, sana ribs. Oh, nyakari. Oh, dayon lumayagan, wow. Oh, gaga kong most requested nga bulad with suka nga halang, wow. Og adobo. Laoy. Di man ta ka-diet ani. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Holy Spirit. Amen. Eat na mo guys. Eat na ba guys? You guys. Oh. Serving spoon. Masang din yung na. Ha? Sino ka bang sila? Actually, kay Kuan, kanang arctic brother-in-law. Naatay flavored beer guys. Sir, bago ako Yeah. Ready na po na itong lechoki guys ha. Kailangan noon. Sana lechoki na ay Asa din sila sa Sina? Juan! Kali ako matay. Magpara ko ako. Walay coke guys. Orange pa guys.
Oh, magkaroon po meron sir naman. Next na naman, soft drinks, guys. Asa mo itong karumit? Piniginon. Manggi. Ito si Ras. Nagapuan siya kung gakinamot. Sige na. Thank you, Lord. Bata pa man lang gili ito, te. Ay, 59 din naman. Di ba, Magmulayan ako. Si nanay, pilay edad nanay. Pilay edad nanay ba? Mo 60 na nirong December. Oh, Balik po tarong December Ayan na. akong sick. Oo, ba? Ang may naa in December. Birthday niya. Ay, stay. 60. Lingkod na. Kaming tulo mag-birthday kang iya ha 7, yung Art 9, ako 14. Sa December? Taon. Asa mga ituon ni Art? Kanino? Art trap. Atong nag-graduate ka. Tuwa dito rin. Ano mo yung kamuhuran? Ano yung akong graduate tayo po Asa mo electrical itong mo. design? Nakatong lima akong graduate. Kore-kore anak, kadang. Uwaw? Man, Ay, ulaw-ulaw. Wa ka na na uwaw? Inyo nga naman ni Diri kami di makuha. ari kami dahil sugaw sa... Ikaw. Kami lang sa Pero mo diha kaya kay paduon yung may upuan. Oh, layo kayo mo inig-refill guys. Sayang! Wala din sila makita sa vlog ng Joy. Di sila makita kay mauwaw si Kisi. Grabe ang coffee guys ha. Kira mo na, boss. Kaya sa rin. Kuni kaon at kuni. Kon. Ano mo? Ah, Kon. Mo na yung graduate. Kita. Mga laki sa sagaran, no? Kaya, babae ni mo tino. Kanagsara ka uli. Naday mo na aganan sa kamutis. Pagyan may anak ya. Ayuan mo ya, eh. Ikaw, laag-laag good. Kaya naaman dito yung atuon. Hindi ko na isla. Ingat pinakamontis kay. Juan ba? Mag-apir mo. Sir, naibang mo, sir. Bigos kina sa... Ito na yung Nakuha na siya sa luwas. Contest. Yung guys na. Gawin na naman taga Manila. Abot na dito. Kaya kung isa, lugaran niya ko, no? Plastic. Gamay ang abot sila. Dali rin ang Johan. Oh, nagkahuman na ni mo kuan mag-house tour may dito. mag-uon pa dito, Ma'am John. Mat dito. Patalikod, o tirada mo, mapikaw. Mata pa. Okay, topihan ba yun ako smart map, Ma'am John. Natsaka noon yan na napahak-pahak. Ako'y kuan, gatiwas. Wala na sa pudol. Wala. Si Ma Salvador, dito ko na eh. Sa? Taba. Oh, sa dalaget? Sa lagit. Karon lagi manayab ang utanon. Dancer, balik, alas 6. Suroy mo dito. Lasa. Truma din ako eh. Pero amay, saka. Layo kaayo kuan, refillan kay yang gawas.
Ah, okay na siya. Sastiyaw running. Murag tulo na gid ni siya kaadlaw sige tungga. Fuck me, looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. Murag sige I don't ni really siya. think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. Next life. Mat, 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 mat. Nakaon, Nakaon. Mat. nakaon. Mat, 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 mat. Ay, mat. Tisyo. Tisyo kay naghilak sa Christian. Pag-ibig ko pagsinta dancing in the dark with you between my arms barefoot on the ground. Tunay kayang nabihani ako sa taglay mo. Ganda kaso mahal. Nabighani gid sa ganda. Kone ay. Bye. Bye-bye ko. Nasa me. Thank you. Oh, pohon. Bye-bye, Mat. Uli na me. Nawa na pasahero, di ba? Usa na lay na ibilin to sa likod tanan o. Sa likod kay ganahan sila magpalikod kay mga hubog kuno sila. Ay, send sa group chat.
Dira. Abot na si Christine. Abot na. Thank you. Sige, bye. Kelsey! Kelsey! Hinay, paghinay. Kay sayo pa kaayo maglaag, oy. Bye-bye, Kelsey. Bye, bye. Ay, bye-bye. Kaya ato sa amin. Gitin. Waiting. Ito nila. Sa may what? So guys, naata karon sa Balod, Barangay Balod kay amo ang gihatod sila si Love o si Christine. Lakos na lang na maghatod sa ilaha. Kaya amay. Okay. Nataga sa bagbalhibo iruaw. Iuya mo maligsan. ₱500 lang. Kamot ra? Tama. Dagat ha? Agi na.
living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe I Nagpo si Lucas, oh. Oy, diri ya uli. Uy, namunit og sinila si Uli. Uli. Uli, namunit og sinila si Uli. Thank you, baby. Padala na ulit. Thank you. Wala, yung videos ko. Thank you. So guys, before we end our vlog, shout out sa tagay sa nag-invite na mo og paniudto dito sa Argao nga pertig yun namong busuga sa lamian nga pagkaon nga giandam nila. So first, shout out kang Connie og sa iyahang bana nga si Art Basilisco, og shout out sad sa mother-in-law ni Connie nga si Ate Virgilia Basilisco, ug sa tibuok pamilya Basilisco. Ug kang Ate Marilyn sa Diay, Ate Marilyn Bagyo, lami kay muluto si Ate Marilyn, lami kayo iyahang mga sudan ug timpla. So thank you kaayo sa inyong pag-prepare. Wa gyud mi kahurot sa inyong giandam kay perti mangyong daghana. So thank you, God bless, og bye-bye.